Don't stop. Sulod na imo ha? Ha? Sa Yuli. Auli sa Amerika. Yuli naman ako. Isulod na siya. Aloy, mga tuloy. Ah. Dagabay po ko. Marilyn Gutierrez. Loy. Kasi nga pasam nga dit ga. Ga nangaji nga video ka video noon. Gutom na tanan. Gabi. Mau itu reason deh. King. Daw, amat ka ba? Nagdaan ka daw. Ano ba na sige? Son, lama ka. Duterte. Atong vlogger po, ang nalikan mo, si Apang Perez, mapakas ka natin. Yay! Yay! Kanataway ka na. Aduloy, ginako po. Okay, salamat. Okay. Okay po niya. Balisa. Hindi para sa... Naoy. Una, piruwa lagi na karoon. Wala lagi. Ayan ka na. Balik. Sa una, nakadawa. Ata sa niya pahirin. Naku kakabasa na ko agi sa... Si Mia kay pwede o Miss Mia kay. Ayaw ba ko naman na? Dali ka ba? Kaya ikaw na lang ba? Wala ako. Yan ba? Like ka na niya. Dudong Simplicio. Okay. Yo. Kanta pa. Napakay utang. Pay utang kanta. Eh, kani magkikusgan nato. Di pwede ni bawa ni. Dong Fidel, Dok. Fidel. Santos. Sige. Sige. Go! Happy Pista o kuwan ng Happy reunion. Happy Reunion. No. Dira. Si Simplicio. Dinhi sa una. Itong unang reunion. Si Pulpul Jiwa. Sige, tumingan. Manhiwa. Best spokesman in the world ever. Makaingon sa mga basic ko anak ay galibog ko matuog pa ba ni? Kaya nauna sa butang si Iyo Chat when I dili Apang Perez. Pati kayo tutok sa siya inarsolve di naman po dahil di naman po si Nisi gikan pa ni sa Manila nagpa di naman po diba? So, abi dito na good news. May puto si Queen kay Utso Kapuloy Kusina sa Pigo kasalita. Sus, dulo na ho. Gahian. Ikaw ba, hindi mo politika ba, hindi ko ka mga pastorya. Mga bitaw, naya akong anak nga buwan, kaning sana, naliw sa akong mga burong ba. Kaya, doon mag-study ka doon pura, kana, lampos ka, ngayon siya nga, di ko pa, di ko ganahan maunol ko, tayo pastoryahan ka sa stage. Lagi, lagi na akong anak. Kayo ka, timaan kinita atang hugog na
kabalik sa ito naagya pa kaon na natin ato siya gato ka kini umay isip iba ta ito Ang pamahaw, makatasa. Ang bayuto, tingagkasa. Ang payapong damo. O, pagkatasa na. Patay ka dali na. So, salamat ang tanan. Jin, mga nilosi. Si Jody sa Tukang, sila Maribik, sila. Kita-kita man po naman dito. Malipay, mag-istorya ra. Nanda ra. Muna na naman kakaroon. Istorya-istorya sa Kusgot. Happy na. Daghang salamat. Nagdili o 10 to yun sila lang hindi ko available ng 10 so naingon po nga 11 dala ko po kay Baba 11 na ay nundis Ikaw din kasi. oh di na ito ko ba Red is the most requested singer. Dudong Simplicio Porsigan. Dong! Dong! Kanta sa orin. Oh, The rain is down and the sky is blue. And all the Yung mga batchmates. Pero adyo mo, hindi pa na maoy inutuban sa inyong premyo. Kapag naganda ka tanaw, nakagwata. Nasa engineer Joseph Silio, napa si Pinilino Politico. Kasi may mana, Judy, Juan, agaw Judy. Kapag dugang anak, magandaan sa mga 3,000 gamay na, kakadabo kinso. Ha? Ha? Ano ba yung portrait? Ano ba yung portrait ay? Sige, standby sa mga portahan. Ano ba yung portrait? Okay. Sige. Baliwa, lingin. Okay? Atubang na mo, talikod mo. So, at talikod mo, form ito circle. Okay, talikod ka. Dili ba katubang mo? Ibatan ng baso ako. Magaya ba ako? Magaya ako. Hindi pa ibabaw. Okay, kasi okay pa ka. Okay. Ready. Go. Daig dua na, 500, daig dua. Kamali. Yatag day. Si yatag. Yatag day. Yatag. Yatag kay nakamutan. Bako kami, ingatan sa engineer o tradisyonal. Imbes na po nang nila, tradisyonal nila o pabantay ka, nalibay sa mga dikumot, nagisa, minsan mo, oy, yatag na. Yenet! Sorry kay abigog santo kemuta kay mangatag ito. Mapituyan sa... Ay, magpapagpapagpapag! Mapituyan sa pinata! Mapituyan sa... Isa mo sa likod. Jimlock ko, di makita. Jimlock. Biran, kapitan. Hinang na makita, tangan doon. Video pa rin, video pa rin. Ipasay na ito na, no? Ya, hindi ka palayo ko. Ilang kabuo? Mami, Sakto na, oy. dali lagi. Yun ba, pusta mo ka. Pero, talikod ito siya. May kita agad ulit. Wala lang tatawag ulit. Abot na ito ba ito? Sakay ito? Kung nag-live ka,
Oh, mga tanggos.